Karon lang hapon magkapuso nakiktigom si Mandawi City Mayor Jonas Cortez sa mga tagduma sa mall o nagbiktima sa dakong tulis ni atong weekend. Ano ang live update uban ni Nico Sirino. Nico? Yes, Bob, human sa nahitabo nga robbery incident sa dakong mall sa Mandawi City, gustong pahugtan sa Mandawi City officials ang seguridad sa maong mga establishmento. Pasado alas 3 karong hapon, personal nga nakiktigom si Mandawi City Mayor Jonas Cortez sa tagduma sa dakong mall nga nahimutang sa may AS Fortuna Street, Barangay Bacilid, Mandawi City. Gihisgutan ang nahitabo nga insidente ni atong Sabado sa gabi sa mapangahas nga pagtulis sa moabot 15 ka mga tao sa pipila ka mga establishmento sulod sa maong mall. Misugyot ang mayor nga pahugtan pa ang seguridad sa maong establishmento aron kalikayan ang susama pang mga insidente nga mahitabo pagbalik. Usa sa nahisgutan sa maong tigom, Bob, ang pag-auhag sa tagduma sa mall nga tugta na kining mga pulis, labi na kining naghimo og foot patrol nga mohimo nga musud mismo sa mall premises, bit-bit ang ilang mga armas gumikan kay kung mahimduman naanda na kining nga policy sa mga mall nga mga off-duty o bisan on-duty nga mga pulis kung musud man sa mga mall premises, ipabilin gyud ang ilang armas sa security guard mismo. Gisugyot kini nga ipabag-o kining maong palisiya. Usab sa nahisgutan ang pagpahugot gyud sa tanang matang sa security screening sulod sa establishmento aron kalikayan nga masubli pa kining susamang insidente. Mitambong sa tagduma sa mall sila si Gaspar Malangkis, ang security safety manager, og John Go, assistant mall manager. Ato sa paminawon ang tipik sa pamahayag sa tagduma sa information officer sa Mandawi City Police kabahin ni ining maong issue sa pagpasud sa ilang mga personnel sa mall. Maghisgot ni taog sa sulod sa mall, bisan pa ang ato ang mga pulis nga mosulod na alay pamaliton o nalay pang buhaton ni activity sa sulod sa ina nga klase nga mall, ipangbilin gyud nila ang ilahang mga armas. So mo na usa sa mga ato nakita na problema nato, even naka civilian or naka uniform nga mosulod sa kuan, ipakuha jud na ila jud nang ipa-surrender. Gawas ni ining tigom, Bob, sa mayor sa tagduma sa mismo nga mall nga nabiktima ni atong Sabado, gikatakda pa sab ang lain nga tigom tali sa uban sab nga mga establishmento sa uban nga mga malls sa Dakbayan aron nga mas kahingusgan pa ang ilang seguridad. Ang muduma o mupatawag ning tigom ang tagduma sa Mandawi City Police Office, Bob. Thank you so much, Nico Sirino, sa imong live report.